Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no? Maayong buntag kanatong tanan, kumusta? Adlaw dahil karong Sabado no? It's sa 25 na sa buwan sa Hulyo, tuig 2026. O karon din no atong ipadayon ang daing sumpay ning sugilanon o sa dili pa din no. Shout out kay ko no kang James Sabiro. Salamat kayo idol sa kanyang hindi naman pagsunod no. James Sabiro, salamat kayo. Sa tanan nga nagsubaybay aning dramahan no. Salamat kayo sa pagsunod sa mga sugilanon nga ikan sa army and drama. O karon sa sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Paritis Alboris. Part 11 na ta no mga followers no. Part 11 na ta. Peace, love you. Kung gipungan Mura man tog dili anak og pobre btaa, miss man kayo. Unya, guwapa, utukan pa gyud. Hala, uy, swertiha gud sa inahan ni Piolo, nay. Unsa goy nakaswerte nga nakaban na magway ayo. Ang swerte siya ba? Kay wa siya maliwat nimo. Unsa? Ngano man digdaliwat pa nako? May problema ka ba sa kong naong, Clover? Swerte lang, ha? Unsa ron? Lagubo to, nay. Lagubo bitaw. Bebe, padapin kay akong ablihan. Hinay nga lagubo, nay. Ako na lang abli, nay. Uy, basing ko si Piolo na ni. Ako na. Nagbalay baday ka. Bebe. Offer gani kog help. Suko man noon. Basta tiguang lagi no init yung kay o. Di ko ganahan matiguang, uy. Unsaon ka nga dili matiguang ni? Nay, ma'am, nganong murag hangak ka man kaayo? Midagan ko paingon din eh. Ngano man, may migukod ni mo? Uwa, si Kapitan, may nahitabo ba ni Kapitan? Dali, ato na to siya, dali! Gusto na niya ako, nay. Ano man? Napo may daghang bino. Dito mo undang kong dito. Di na to ni mahurot ang sa ka ba. Aksyon na pilit ng imong dila, nay. Pilit God. Ako asawa ko na ako makitaan. Mo'y mo pilit sa bongbong kon may gusto kong kumo. Yay. Sublay siya! Umangsa kong gibuhat para niya. Iyar kong gingunin eh. Ha? Wa pamuli hang tulron. Tuwa na sabto siyang laki nga mas bati pag naong na ako. Mangganing undangon taning atong inom kay mauli niya tong imong asawa niya maabtan ta nga nagiinom diri. Nya. Inom di ay. Buti siya. Nag-uol man ko. Ya sige kag kag-uli. Sige man sa kag-inom. Ano? Bibiya bayay ko kog dali-dali sa ilang ma'am pagkakita na ako nga nagbit-bit kag bino og sundang. Hay naman ako sundang. Ako nang gibutas ko siya na. Akong gipos. Ako itong andam. Para sa mga asawa? Dili. Para siyang kabit? Dili. Para sa dito? Para sa butong. Sagol ako yun yung bino. Lami mo na sa bawat butong. Isagol yun yung bino. Sagol di ay. Bigo para na to katong sundang. Para sa kuan. Diyan. Sa abitan ay kadyat sana ya kay sa ko dito sa punuan. Balik ka, basin simbat ka. Balik lagi ko. Kapila ko mga akis. Para butong ra yung iyang gibit-bit ka sundang. Tempa, sinanay manaw si Ma'am Denise ang paspas nga naglakaw pa ingon sa ilang ni Kapitan. Kadugay ba nimong namatay, oy? Kamatay na ba? May dako kong beranan sa akong giutangan. Magkabayad lang ko nila kung mamatay na ka. Kung man, ha? May gusto pa kang musulti? Ha? Mataingon pa na gihapon ka? Human sa akong gibuhat ni mo? Kamatay na ba? Tiwasan na ikalumo sa akong lanoy! Kapoy mo! Shit! Si Dinita tingali karong nabalik uban ni Tiulo. Shit, biyayo eh. Luki na ilang mamatay na kalo. Pero sorry ha. Sorry kayo. Pero tiguan na bitaw ka.
Tubagaw na ko ninyo. Unsa na kay nahitabo ni Kapitan? Mula sa ta siyang lawak. Nakilak si Potensyano. Potensyano na kilak. Kapitan! Kapitan! Unsa imong gibuhat ni Kapitan? Imo kong giwakli. Kapitan! Oh. Ay, Kapitan! Ay, ginoo ko! Nagsiga na niyang mata o nagngangapagod! Kap! Nagkuha ra akong tubig sa kusina. Ug wala na akong naabdan. Nagsiga ng mata ni Lolo ug nagganga. Wala mo ginawa. Unsa imong gibuhat ni Kapitan ha? Diunsa ni mo siya? Diunsa ni mo siya? Pero buhay isip Potensyano. Ayaw na ko si Quilyuhi. Dili ko gikan ganina. Sawa pa ko mula sa inyo. Uli kasulti pa mi ni Kapitan. Unya karon, ingon na si Rihanna. Unsa imong gibuhat ni Kapitan? Unsa? Ingon ka kagabi ipangingon anas lulo ni mo. Dili na mo tingog. Oo, bitaw. Dili na kayo siya magtingog-tingog. Dili sa makadadto nga. Tabian ka na siya. Magsige pangasaban ako kung makita ko. Pero, gabi manggod, wala na siya mangasaban ako. Dili na usual. Wa ka dini kanina. Diyan nagsulti mi. Di ba mo nagsulti, ha? Di ba, dito mo sa gawas? Nakita na mo. Huwag ko mula karong adlaw, dinira ko tibok adlaw. O tibok gabi. Kagabi kay. Nahingawan akong sugod ni Lolo kagabi pa. Mo nga, buhi ko. Gusto may buti mo pasabot, ha? Nga may utang kong gibuhat ni Lolo. Gusto ko buhato niya. Puta na siya. Usaon man namang pagpangurtada nga may kaging naman as Kapitan. Ay, kaluoy daw ni Kapitan. Wa ko'y gibuhat. Kung magkapapasangil mo na ako, no? Mura ko, huwag mag-goal dire. Kung may mas nag-goal man karon pagkawa ni Lolo, ako na kay apo ko niya. Silingan ra mo. Ay, Lo. Ano kibiyahan man ko ni mo? Magunsa na malang kurulong nga. Awa na ka. Lo. Lolo na ako. Oh my God! Oh my God! Patay na si Kapitan! Kaloy! Kaloy ni Potensyano! Siya na lang usa! Kaloy niya! Ay, tempa. Robert. Tempa na Robert, gud. ay. Be, hawa na diha, be. Hawa na diha. Ay, nanay ba? Nag-ulboy ako para ni Potensyano! Oye, si Pioli rin mong gakson. Ato, dito sa Potensyano. Sunda dito sa punerarya eh. Duyogi dito siyang kagool. Kay giimbal sa mal pa man rong orasa yung apuhan. Ay, mahadlok man kog minatay, nay. Anya na lang ko ato dito inikahuman. Nag-ulbay ako do. Kay buutan ba ya ka ito si Kapitan? Ayaw lagi ng akong ako maigaksa. Sa muka ba ni mo paulay na sa inyo ay? Clover, napit. Oy! Sinapit! Ako, Oy, napit ko. napit niya. Sige, nay, mauli na ko sa amo, nay. Ihatod ko sa amo, Piolobi, kay mahadlok man ko. Ay, magpahatod. Wa man gani ka mahadlok. Pagpaingon ni mo din, hindi mahadlok na nung kay pauli ni mo. Sayo pa man to sa gabi nga may ani ko, nay. Unya, karon laom naman kay gabi, nay. Di na matugkad. May abat naman, nay. Ay, ayaw ka balaka kay mahadlok ng abat ni mo. Mau sige na pauli na. Ay, nanay ba? Babay baya ko. Di ka mahingawan ako. Kining ihatod sa nako kadto si Clover nay. Balik na dayon ko. Babay, nay! Salamat si mong paghatod, ha? Ay, alik dayon. Dayon. Dili na. Mapauli na ko. Kasaban ko ni nanay kung magdukay ko. Ay, natug na ron si nanay ni mo, inigpaulit ni mo, uy. Mao nga, anhin na lang tinitog. Sa'yo lang paulit niya. Di may mo Clover eh. Ay, Pielo. Salti ko na ko sa tinuod, bi. Saman. Huwag yun ako'y chance, bisan gamay ni mo. Ay, Clover. Amiga ta sukad pas gagmay pata. Maauman gani. Nasuhito na ta sa usag-usa. Kung may makasabot man ako, ikaw na na. Clover, sorry. Pero may lain ako nagustuhan. Ha? Naibaw ko, ug nakailakay ko. Si ma'am no.
O, si may baw. Og ayaw na lang siya pahibaw, Kay wa man gyapon kay chance niya, di ba? Maestra siya, og estudyante ra ka. Madaot pa hinuon si ma'am, kung di pa mo gusto gid nimo ang imong pagbati ngadto niya. Oo nga, dili na lang kanako. Kita na lang mag-uyab, ha? Kay gisugot naman ta ka. Ha? Oh. Dili. Pero kaya ko nimo. Kay uyab naman ta. Ipanabit na nako sa tanan nga kita na. Usa? Ay binuang hap. Kluber hap, ay binuang. Oh, nag-kiss na biya ta. Oh, nag-kiss na ta. Wa magkisoy. Taka ra ka. Wa ko mabawas. Ikaw rin mihawak na ko. Hoy, wala basta kay consider na to siya nga nag-kiss na ta. Mao nga uyab na ta. Dili ta uyab. Wa ko manguyab nimo. Amigar ta. O sige, manabi ko. Kluber. Kung dili ko nimo ang kunon nga uyab na, manabi ko aron maabot sa dunggan ni Ma'am Denise nga uyab na ta. Lo. Hoy, paminaw. Kung dili ka gusto magguba ang ato panaghigala, ay di pagbinuang di ha? Ay nagmata. Lo. Ayaw ipakaubos og mayo ang imong pagkababayo, Kluber. Ha? Kay mutuo ka man og dili. Mutuo ka man sa dili. Ang pagtanaw ginako nimo kaniadto sa mga bata patano. Maura gihapon hangtod karon. Wa di ka makita sama sa uban nga nagtanaw nimo. Kasabot ka na. Ikaw pagyapon nga akong higala kaniadto. Ayaw ba? Kahilak ko na ba ako, ha? Kluber, gusto ko nga magpabilin ta. Nga ingon ni Ana, permi. Way lapas, way mulapas. Hilak ninong ka. Ano sa kay? Mabatian tas mga silingan. Hilak mo. Pagating! Pila ka dito! Magkano na lang ko da? Gutom niya kaya ko! Sa? Ipakaw pa ganito kagalina sa upang kumulakaw? Gutom man kaya may tamang ko! Anong hilag mo ka? Naisip yun, Loy! Hoy! Magsabi mo ako ate ha? Bago nga na ako niyo! Uy! Sangingo na na akong ate, labi na ako! Oh! Ansari mo akong ate! Uy! Wa ko no niya, may lang ko na akong ate! Ay, kuan ay wala ko ilabti, oy! Kuan lang, kanang natouch na ko sa iyang gisulti. Og tungod, ana. Mas misamot pa nga akong love ni mga pilo. Samot lang yung nga, dili ta kabuhian. Nza? Loy ang kapitan eh. Wagid kabot si kapitan sa akong birthday. Nagisugot pa gani mi nga muuban siya nato. Aron nga malingaw sab siya. Pero kalit lang nga namatay siya. Ug man na ilubong. Dagan og tao. Ti mailhan nga maayong tao gyud ang kapitan. Tinuod na. Kape mo, Nay? Ma'am, ikaw, ma'am. Kape ka? Ikaw, Nay. Mut nang dili ko makatog anang kape. Diyos na lay ako. Gatas sa imo, Nay? Imo, ma'am. Ayaw na. Busog ko. Sinanay na lang nimo. Sige. Excuse ninyo, ha? Oh, yan ang inyong... Natugnas, Ma'am Denise, natugna. Nyaray mong gatas na yun. Gidadaan sa tagag biskwit. Imna na lang na, kay mo pauli na ko sa ato. Musabay ko nilang nita nga manguli. Ikaw na lang bahala, anak ni Ma'am Denise, ha? Nakatugra ba na nga nagsandig ras bangko? Sige, Nay. Sige, adto na ko. Kay mabiyaan niya ko nilang nita. Sige, Nay. Sige. Taparan ako si Ma'am. Uy. Mitakilid ang iyang upay ko na ako. Pataroon ako siya. Pasandig sa kumbukton.
Katog lang diya, ma'am. Diyan na kasi kung apaw ka. Ahak biyay. Kahumot ba si mong buhok, ma'am, eh? Kadindot pa yung hagkan. May kakusang-usan niya kakamot sa kong hawak. Ma'am. Ay. Pahimos magmaayong si Piolo sa kayo na eh. Yang ikupta ng aping linis. Araw dili mahog ang uni ini nga misandig sa nga baka. Yay, bukal nagsugod akong dugo ay. Isunod ko ba kaanig patay ni Lolo, no? Kung nakahimo ko sa pagpatay sa kagalingon akong abuhan, ni mo pa ka, Piolo. Makakita lang kong higayon. Pirahan tagit ka. Oh, animal. Niya akong mga giutangan sugal. Ay, bisit. May anhigot. Ay, bahala na. Akong tagbuon. Kitingalig unsay buhaton inila din sa hayat ni Lolo. Lisod na. Sir. Salamat sa inyong pagduaw sa haya sa akong abuhan. Oh, so, tinuod giday namatyan ka? Ako lolo lagi, sir. Namatay taon. Tiguwang naman sagod. Unsay inyong, sir? Diyos? Kape? May gatas ta. Ikaw ray amo. Sir. Sir, ayaw lang din, sir, kay may mga tao, sir. Di ko mudagan sa akong utang, sir. Bayaran ta mo. Pero, ayaw lang una karon, sir, kay namatyan pa ko. Hatagan ka na mo layong sagsimana. Manana. Ipahipos na ka sa akong mga tao. Sir, ikabala ka, sir. Wapay usa ka simana, makabayad ako ninyo. Unahon sa ginin ako ang haya sa akong lolo, sir. Timanan ko na, ha? Oo, sir, oo. Daw kaya maday ko nung kapitan siya ng dapit ang imong apuhan. Pila ka termino, sab, sir. O maing tao. Oo. Oo, sir. Buta na sa lolo. Ugugihan. Wa ka maliwat. Sir. Buta mo gugot. Timing, no? Namatay mo apuhan nga may dako kang bayranan. Sir. Well, anyway. Wa ko'y labot kung asa ka magkuha og kwarta. Ang mainungdanon, mao nga mabayran minimo sa dili pang adlaw nga among gilugway nimo. Nakatuog man ko din sa... Oh. Nakita na ko din sa sofa. O, ni ako mag-unlan sa paa ni Piolo. Oh. Nakatuog sad siya nga nagpaunlan ako sa iyang paa. O ang iyang tuong kamot. Ni asa kong hawak. Ay... Kagwapo niyang tanawon nga nakatuog. Taliw-tiw kayo ang iyang ilong. Gikan din isa kong nahimutangan. Gwapo git kapot siya bisag nga iyang baba. Muhinay ko sa pagpangon. Mas giuptan pa niya pagkupot ang akong hawak. Saon ko man inis pagbangon ron. Kaihiun rap ako. Unya na lang. Kitingalik makamata siya. Antuson ko na lang una ni akong kaihiun. Madapa man sad. Hindi nilang una kumuhita sa imong paa. Nakamata na siya. Mayo na lang gani kinakabantay ko. O dali kong nakapiyong. Dili mahimong may bawas siya nga nagmata na ko.
ug nagsige kog tutok niya. Iyang gihapuha pang akong kanindot namatayon siyang gibuhat. Ma'am. Oh. Hinay ko niyang kisangpit. Naibaw pa kasi ang anak mata ko. Kung nasayod pa lang ka, ma'am. Kung unsan ako kalipay ron, ganyan ka sa kong dool. Naghigda ka sa kong paa. Kung mahimo pa lang nga, gakson ti ka. Unsa? Samot mong kagagwapa nga natuog, ma'am. Inusintik ikagdagway. Samot mang gugman ako ni mo, ma'am. Unsa? Unsa ko no? Kung mahimo pa lang panguyapan ti ka, kibuhat ng anak ko, ma'am. Bisan lisod kay ikaw pang labing ko ng Mayong babae. pagpaminaw sa Lex Ako niyang Pino. panguyapan. Huwag labaw ng lisod kay naibaw ko nga dili mahimo kay estudyante ako ni mo. Ug ang pinakalisod pa gyud kay gikontrahan ko nimo. Piolo, Ang putok nga ano eh. Bisan pa man yana. Gusto maghapon ti ka, ma'am. kun mao. Siya, Ma'am, gikan niya ang maong note nga akong nakuha dito sa controller sa eskwelahan. Gikan ni Piolo. karon pa lang gani, ma'am mo. Nga nagpiyong ka. Katintalo na kay kung hagkan ka. Tawatan ka ti kagahok sa. Natuog bitaw ka. Unsa mi ang buhaton? Ma'am. Mumata kong pinakalit. Ma'am, pugli ko, ma'am. Kay kamay na lang gid kayo, hagkan na ti ka. Kita rabaya din hinapita sa suok, ma'am, na imotang. O gamay na lang sa bugtaw sa palipot. Busy pagit sila silang ipangbuhat. Ma'am, Mumata ko. Gihagan ko niya sa... di kalabi. Agkan pa lang kanin mong akong hagkan. Unsa nakahap ko ng imong apil. Ay, di lang ka, ma'am. Unya na sa buntag pagmata. Aron mas taas kong oras nga tutukan ka. Di ko makahimog ingon ini, ma'am. Kung magmata ka, labi siguro, tamparuson ko nimo. Piolo, Ma'am, gapahag ni mo mahinano ko eh. Asahon ka tagano? asa ko ni mo dada? Ma'am, nagmata ka? Ha? Oo, karon. Nagmata na ko karon. Nakabati ka sa kong gipalulti, ma'am? Ang hain na to, Katong, alsahon ko ni mo? Maupati akong pagmata. Asa man ko ni mo dada, ha? Ngano alsahon man ko ni mo? daan pagib ko. Nga unsa? Nga mas mayong matuog ka. Katuog nagbalik, ma'am eh. Ano pa katulgon man ko ni mo nga mupauli naman ko? May klase pa ko ugma. Onya. Lagi. Onya na kay pasado alauna naman iskadlahon. Asa man ka, ma'am? Mupauli na ko. Lagi. Pauli na ko. Ma'am? Ha? Nga naman? Unsa man? Okay ra ka? Of course. Okay ra ko. Nga naman day ko. Mura manggog natarantar ka, good. Ha? Unsa? Natarantar? Ano ko tang matarantar man ko? Wa ko matarantar eh. Okay ra ko. Sige na, mupauli na ko. Diha ka na. Salamat sa pagpahuam sa imo pa. Ha? Ay, ma'am, kaditang ma'am. Ihatod di ka, ma'am. Ito siya pa yung nipotensya, no? Uy, mananghid, tingali siya.
Potensyano. Ma'am, Mag alas 2 na skadlaw hapit. Mo pa uli una ko ha, kay may klase pa ko. Unya sa isbuntag. Sige, ma'am. Huwag salamat kayo sa pag-unong ako. Sama na mo sa kong pamilya, Potensyano. Ayaw ka bala ka. Hatagan lang unya tika og special exam sa imong mga na-miss nga quizzes. Kay pila ka adlaw na biya kang absent. Salamat, ma'am. Si Lolo Manggod. Kalitang bibiya. Goal kay ko, ma'am. Gaksa ko, ma'am. Ha? Nagkinahalan kong tao nga kasandigan karon. Gaksa ko, ma'am, aron. Mululo gamay nga akong gibati nga kagool. Sige na, ma'am. Ma'am, sige na. Gaksa na ko, ma'am. ako, andam ko unong nimo, Potensyano. Ano niya? Kilala mga ka nga, doon mo unong nimo. Ni ako. Pagkakusagan ako? Nganong dili? Ano? Kakos lang? Hindi ko eh. Sa ko bayot? Bayo talaga mo kakos sa masigalaki. Di magkot. Ali ba? Hindi lagi ko. Okay na ko. Kaya ako na ako. Ayaw lagi ba? Hindi lagi. Basta kung mag-organic ka, ni ara ko ha. Tingnan niya ako. Ano ba niya? Ali ba? Sige na. Ato na ko, Potensyano. Alauna pa man ang lubong ni lolo nimo. Mula hos talaw niya ko simbahan. Ako sa Klasim ka. mahamsab gani. Nanangit ako daan sa eskwelahan. Half day ra sa day ko ugma. Kining suod ba, may ni kapitan. Tana ma'am, iyato lang ka. Di pa. Mukupot di kas kamot ni ma'am. Ha? Ikupot ko? Oo. Tuyo na ko na. Kay, mingaw na kayo sa gawas god. Kung kining matang pamigsakyanan, mas maayo na nga mataha ang mga magbinuang ba. Kay kauban mi ni ma'am. Di ba ma'am? Ha? Tana, let's go. Nimal. Pero medyo makabintahan ng tawhanan ako na. Alagot. May adlaw karagyon na akong habagirua ka. Timan ina. Ano na tama katang ma'am? Sige, Piolo. Piolo, Yes ma'am? May isulti ka? ang akong kamot, buhi na. Niya natas kawas. Dukan pa mga ikihapon mga tambay diya sa unahan o tanawar ma'am? Ah? Nag-inom para pag yun. Ay, kusugar pa mamarigla ng mga tawhana din hi. Piolo, Manunggab ra ba na sila? aha? Kaya ikabala ka ma'am. Niyara ko. Andam na akong ibuhis ang akong kagalingon. Mapanalipdan lang ka. Oh. May taxi ma'am. Nagpaigon din eh. Ako parahon ha. Ay, bintahan din ni Hulong. Hi! Asa mo? Ha? Uy, Clover? Noy, sakay Binoy. Gigang ko duty sa club. Bisayo kog pauli kay mo hapit kog ka-duty dinhi. Aron makalantaw sab ko sa haya ni kapitan. Last na baya ron. Asa man day mo uy? Nilagi mo sa gawas. Oh. Lo. Ngano nagkupot mo sa inyong kamot uy? Kiring. Mo lantaw makakani kapitan. Lakaw na. Tora si Potensyano dito. Tatanan na. Sud na tagbalik. Pauli na mi uy. Iyato ba na ko si ma'am? Ay. Sakay mo, sir. Noy. Sige na, Clover. Sakay na mi. Ma'am, sakay ko na. Sige. Mauna namin ni mo, Clover. Ato na mi. Ay, dili ni mahay mo. Clover, anong gabi mo balik ang pultaning taxi? Sibog. Sibog ba? Sibog ka mo sakay ko. Uban ko ninyo. Nga naman. Mupauli na lang sa ko. Munsa? Abi na kong ganhi ka. Kay, aron makalili ka ni Kapitan. Inausa ba nga ako una-una, uy. Muuban na lang ko ninyo, kay nahinumdong ko ba mahadlok man dahil kumulili og patay. Ang larga na, Noy. Dito ka uta sa pronsit, aron na dito maghuot din ni. Ay, ganahan man ko din kay magtupad man ta. Ang bi mong kamot, bi. Ha? Nga naman. O kupot
ko. Nalimot ka, uyab na ta. Uyab na mong duha? Bakakon! Ha? Ay na lang. Gakos na lang ko niyo mo. Clover. Time pa sa ha? Nanasal ka na ng imong kabuang diha. Pagpuyo ba? Kuha ng imong kamot. Ay. Ayaw pang kakos ba? Hindi ka maikog ni ma'am? Ano man di ay nga, uyab naman ta. Siya? Puyo ha? Dili ha? Ha? Ma'am, ayaw taon pagtuuan na ma'am. Dili tinudang yung gisulti ma'am. Gibinuang nga ra ka na niya. Kinsay nag-ingon. Ako good. Karon pa gani kumingon? Wa ko'y labot kung unsa may inyong relasyon. Basta dili lang mo maghimo og milagro sa kwatubangan. Ano siya? Awa! Okay na gani ni ma'am. Clover, pagpuyo pa! Umutagid ni mo ka, uy. Kara sa gada. Pagpuyo kay mo na si ma'am sa imong gisulti. Pagpuyo ba? Ma'am na patuon si ma'am. Ma'am, ay tuwa na ma'am. Kasi mo na si ma'am sa imong gisulti. Tuo na lang, ma'am. Aron madali. Usa? Ma'am, ayaw taon ma'am. Dili taon ma'am. Dili ma'am. Wa ko'y labot. Sibog dito, be. Iya kong bisiko. Alik na ni Hindi kita ko. Kay, gihuutan na si ma'am diya. Sorry, ma'am ha. Kaya nang gihutan ka diha. Dito ka lang lagi unta sa plonsit. Ganahan ko matupad ni mo. Ay, gusto. Aron dili mahuutan si ma'am. Aron dili huot din sa loyo. Sabak na lang po ni mo. Sus, Clover, pagpuyo ba? Pagpuyo ba? Pagpuyo, Clover, pagpuyo! Para lang diha, Noy. Complete, oh. Kamu na lay dungag anak paingon sa inyo. Diri na lang ko maabli sa pultahan pangod nako. Time pa. Pukaon sana ako si Clover kay nakatuog. Ayaw na. Ilahos na nang imong uyab sa ila. Ma'am, di lagi na ko uyab si Clover. Miingon siya ganina nga uyab mo. So, kinsa mo gina akong tuuan? Ako? Kaya ako nagsulti sinuod. So, sa ato pa na makaksiya? Ma'am, dili taon ko bakakon nga pagkatao, ma'am. Bahala ka. Ma'am, Manaog na ko. ma'am, kadit lang sa ma'am. Buhi ang akong kamot. Makamata ng imong uyab. Di lagi may uyab. Si Clover may ing na ana ayaw ako. Buhiin akong kamot kay manaog na ko. Diyos, sa mukha, eh. Ituugid siya sa gisulti ni Clover nga uyab, eh. Pero time pa. Halo? Nasuko siya? Nga naman. Clover, Clover, may kakus ka na sa gara na ka, ha? Sige, Noy, larga na. Ay. Taon-taon na silang nakabiya. Pero ni apagapon ko sa gawas nga sige tao sa daan. Nga ilang giagian. Ay, nabuang naman tingali ko. Nga nung murikisakitan mong kuskisulti ni Clover. Nga uyab na sila duha ni Piolo. Nga nung sakitan man ko. Uyab ba sa di Amy nga dili man? Nakabati ra ka ni ko nga nakagusto siya na ako. O nawa pa siya sukad makasuway ka ng uyab. Pakakon ko na. Nahibaw ka siya nga. Nagbata ko atong ikayo na. Hinungtan nga mo ito yung gipanulti. Oh. Pero, bahala siya. Dili ko magpa-stress ni mo, Piolo. Dili ti ka uyab. Ugwa ko'y planong sukton ka. Bisag manguyab pa ka. May ganahan sa kunin mo nga dili man. Ay, ano pang gwapo man sa ginang naungaw eh. Makalagot. Alaon! Ay, o niya na di ayang lubang sa lolo ni Potensiano, no? Ganun ba ko itong lolo kay paripariham kiting kung ato niya marming parinti, eh? Ay, kalo ay sab sa iyang lolo, ay! Pero di lagi ko, di ko maloy ni Potensiano. Diyan mo, hamo diya, maloy mo? Baboy, hilom ko no, be, kay nagduka ko. Biyos ako kadiyot, kay wa pa man si mamo suod. Huwag kita kinay mo, ay, che! Ikaw ba, gamay na ladyo ka kuwang na kung bayot ka, ha? Gamay na ladyo ka kuwang, o pangwanta na ladyo ka. Damon! Ay, Ilong mo, ala. paingot mo lang dili. Ilong.
Kadungog mo na, Steve, so. Good morning, class. Good morning, ma'am. Gwapo yung kayo si ma'am, no? Kada mo sila nga, God, mana na gwapo ni kayo. Nindo tiga kayo barunggoy. Unya, Allah. Unsa na kag magpurol nindo, kag samat kini kag gwapo. Naungo ato naong perming naligo. Unya perming sakto sa pahuway. Ah, di ba riya sa uban diha? Ay, baya, no? Ay, Gidaras Foundation o concealer ang eye bags kalagom. Oh, nagdagadawa. Unya ka na lang yun. Naon sa iyo? Naon sa? Unya ka lang yun. Awa niya, oh. Who will lead the prayer? Ay, si Jordan, ma'am. Ingon siya kay religious siya. Okay, Jordan. Please lead the prayer. O yan, no? Dahwam, to kag di ko kay baw? Amen. Amen. Ni ana sa pinilo nga papel. Good morning. P.S. Love you. Naibaw na ko kung si kinsa ka. Pakakon ka. Guys, tanawan niyo si ma'am. Tanawan ninyo. Kumantay yung ko. Murag gigisapot og kalit ang naw. Tanawa. Wala, murag may gikumot nga papel, no? Kumantay mo, ah. Scratch paper, good na ba yun? Tanawa. Oh, Wala. Nakadungog ko. Nanadig ko. Kaning istoryenta, ha? Study appeal if why labot, ha? Wapitaw. Nga na si Kuy. Excuse me, ma'am. CR sa ako. Bus na pantog, bago pa kaning sugod ang klase, mag-CR na sa ka? Koy nasuya ka, pangi, sag imo. Bye. Dahon. Uy, agay, uy. Wala. Giapit magughapak. Giapak ako, ma'am. Giapak ako, Dayong gawas niya. Wadyo'y batasan. Bye, ma'am. Bye, ma'am. Lunch break na gyud. Gamay na kayo yung bye, ma'am, gyud. Ay, yang walang uban. Makaritas na gyud ko sa akong, makaritas na ko sa akong face after mag-lunch. Alin mo, guys. Piolo, kanang, dongenta. Matambong ko sa lubong sa lulo ni Potenciano. Sige, una na ko ninyo. Ay, Piolo, dungan ta. Ay, ikog lang, ikog. Kabantay ka nga magsige na kagsunod na sa lalaki nga dili ganahan ni mo. Kinsa may ang ganahan? Ikaw? Che, panulay, bungkag kay kagbuhok. Bungkag day, girls. Tanaw ko na, Be, ang akong kamot may akong mga sudlay. Di man good. Wait, kanon ni? Alam! Dawam! Parang may mipilit sa akong hair. Ano ba ni? Ay! BG! Huwag mo tubay. Ako lang tubay. Bubble gum! Ay! May batasan ng butang ini. Napigit sa akong alimpo dapit gipapilit. Wala ilang na butang ini. Ang maldita nga Clover. Siya na magsige o kao ng bubble gum. Bisag nagklase. Siya ginagbutang ini. Siya ginagbutang ani kanina di ay ni pagawas. Niya pa ingon sa CR kay itong gihapak ko. Mao na di ay ito. GRRR. Lagi ka, bawas lagi ko niyong bayuta ka. Di nang tapitaw ka nga, bantay lang ka. Baha ka gid unya. Ay, na-imagine na ako ang kasuko ng iyong gibati karon sa bayot niya si Jordan. Hay naman ito si Piolo. Iyan na sa kong gibiyaan ay. Di ba ako magidunta siya nga, mutambong ko sa lubong usab ni Kapitan. Ay, mulas na lang ko sa simbahan, oy. Magkita na lang mi dito. Katugyong bayuta ang nakaingon nga nalangay ko. Lolo ko.
Nganong gibiyahan mangguni mo, lo? Magunsa naman lang ko karon na awa na ka. Aw, magsigig laag. Wa na may mo badlong nimo. Kamingaw na unya sa ato, lo, nga ako na lang usa. Aw, party-party ka. Animal ba ng bayana? Lo! Lo! Tubel, hilom na. Ito. Ano ko di makadungog siya? Pero nata siyang luyo, uy. Mabati ka niya ang imong tingog. Ay, nga ano man sad lagi. Nga ano man di ay. Nga tinuod man sad. Oh, hello. Lo! Hello, biyahe, lo! Maluhoy ka, lo! Bangon, lo! Bangon! Umuha! Kuha na lang pag ko, lo! Kuha na lang pag ko! Lo! Pero, Clover, may mo ba? Ay, pagsiyo, kapit na ako. ay, ako yapon ko. Clover, usa ba? Buhi ko. Pero, Clover! Ayaw say pa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ning Marites Alboris. P.S. Love you. Palihog day ko no o subscribe sa ako ang YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.